Walang yapon, oy. Wala ginangayo ba? Medyo naipit na jutan eh. Angay. Medyo gabiin na jud kayo ba? Wala man dyan pinabot nagkamang-kamang dere, oy. Similuya na kayo po ba? Luya, oy. Hapit namang mabot ang pizza 30. Nangabali na niyang atong bulsa ba? Wala man dyan pinangamang, oy. Ay wala, oy. Medyo naipit ng gitanis pamugas ba? Kaguulan ni, oy. Kumusta na ka sila, no? Basig dili jud ko arion ba? Nagtuot to sila duhay ilang hatagan dere ba? Kaya magpasober man ta. Kamo di agi pangamang na mo? Ay wala pa sad? Angaw eh. Pareho di dani ba? Ay lata mag-iskutan. Ang atubo alang ba? Nga sorbol na ba kata? Huwag kita dyan itong pilion. Murag lisod na dyan guys pagpili rong panahon na ba? Alisod oy. Kanang mupili ta ba? Kanang tao ba nga dali ra nato maduulan ba? Dili ra maduulan ba niya? Lisod pangit tao na lisod oy. Medyo maipit na jud mi ani ba? Aw ipit oy. Luto ng tinugong na to diya ma. Luto na. Tinugong oy, tinugong. Medyo lisod kayo ba? Kamay nilay kuwang. Kamay oy. Tinugong na. Kamay. Sa man kong mama, duha naman ni kabuk kong mama. Wala pa yung nangamang dere ma? Ay wala oy. Way kamang oy. Medyo napiki na jud ni ba? Nagabian lang taanig pinaabot ba? Dugay naman takos kaliukan sa pag pinaabot. Pero wag jud ni abot ba? Ay bahala na sila di. Tinatapos to. Angaw ini dako manikalit ning mananap. Mura man ning tinuod eh. Uy, ganahan di kong shout out no, shout out uy. Shout out uy. Shout out din ni Sir Erdula og ni Donis Mindis ni sa patong mananap ni Marlon Archibald sa kong kuya nga Star Cinder oy. So dugay na ta ning kalihukan sa pag shout out no. Shout out di ko sa kong kuya diha nga si Dinicia Sarno akong Star Cinder. Ang ano medyo malipay jud ba. Sa tanang viewers na ko di ako sa mga followers na ko shout out kayo oy. Padayam na sa inyo pagkamananap.
Angay.